Ang makalilisang nga talan awon. Mateo Kapitulo 24, 15, 28. Ang propeta nga si Daniel nagtagna bahin sa makalilisang nga talan awon. Alang sa magbabasa, sabta ang kahulogan nini. Ug kon makita ninyo kini nga ana-ana sa bulaon nga dapit, kamu nga anaa sa Judea kinahanglan mo kalagi yung adto sa kabukiran. Ang tawo nga maabtan diha sa gawas sa iyang balay kinahanglan nga dili na mosalad pa aron sa pagkuha sa iyang mga kabtangan. Ang ato adidto sa uma kinahanglan nga dili na mo pauli pa aron sa pagkuha sa iyang bisti. Alaot ang mga buntis ug ang mga inahan nga nagapasuso niya ng mga adlaw tungod kay maglisod sila sa pagkagiyo. Pag-ampo kamo nga ang inyong pagkagiyo dili maitabo sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kay niyan ang panahon mo abot ang labing pait nga pag-antos nga wala pa maitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan, ug dili na maitabo pag-usab ang sama nini bisan kanusa. Kon kadtong mga adlaw wala kunhori sa Dios, wala gayoy maibilin nga tawo. Apan tungod sa iyang kaluoy sa iyang mga pinili, kunhoren sa Dios kadtong mga adlaw. Busa kon dani moingon kaninyo, ani ana ang Kristo. O kahaatuo siya. Ayo kamo pagtuo. Kay mutunga ang dili tinuod nga mga Kristo ug ang mini nga mga propeta. Mauimo silag mga milagro ug kahibulungan nga mga buhat sa katuyuan nga mapahisalaag, kon maimo, bisan pa ang mga pinili sa Dios. Ti mani nga gipasidan-an ko na kamong daon mahitungod nining mga panghitabo. Busa kon dani mga tawo nga moingon kaninyo, si Kristo atuo sa kamingawan, ayo kamo pag-adto. Ug kon dani moingon, ana siya sa sulod, ayaw gayud kamo pagtuo. Kay kon ako nga anak sa tawo mo balik na, makakita ang tanan tungod kay maisama kini sa kilat nga kon mo kilab makita gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan. May panaltihan nga nagaingon kon asa ang patay nga lawas, ato o magtigam ang mga uwak.